Rachel, Happy New Year. Waka naman sina. Busy o gone. Bayad sa counter. Asa. Busy get si Rachel ay. Hi Rachel, Happy New Year. Waka naman sina. Busy o gone. Bayad sa counter. Asa. Busy get si Rachel ay. City, lahir get sa Sipoling. Tugnaw kaayong dakita. Dire ikang kay Mimog City. Kanama? Ang itsura karon, dakita, lahir kami. Stress match. Awiti o. Kami sa terminal. Nye. We're here in the terminal. We're waiting the client. Charing client. Sa eyelashes extension. Diri daw namo siya tapon kay wala siya katuod sa balay kay Queen China Services. Bitaw. Hello friendship. Happy New Year. Everyone, love you all. Happy New Year. Kami among napalit sa karon. Smile. Hi, Happy New Year everyone. Nanami sa bao-bao nakasakay nami at mutungas na sa bukid. Sa Malipod among bukid. Proud to be born from Malipod, Hingoog City. Ayan na, nakasakay namin diri sa bao-bao at ihulatan lang namo ang driver. Kaya pa siya giadtog headshot. Oh, third match na ang akong sweetheart na anak. Shout out sa akong panganay na anak and my daughter and son over there right there in Manila. Hi Luna, kumusta naman mo diyan tanan? Happy New Year. Wala say panaskuhan ha. Kay na short sa budget pero bawi na lang ko next year. I love you Carlo, Chisa, I love you. Amping-amping mo din ha tanan o gayo-ayo mo sa inyong kinabuhi din ha. Pohon, uli mo diri sa atua. Diri ta magtapok o magkayusa ta diring tanan. Uli na mo diri nak. Mao gyud ang hanyo nako nga mag-usa ta diri ang diri ta maning kamot sa lugar sa Mindanao. Kay nice kayo diri, peaceful, ug bugnaw pa ang panahon, ang hangin. Dili pa crowded. Maningkamot lang gyud ta diri. Love you, Happy New Year. Mangadto nami. Say, wait. They don't love you, I love you. Wait, they don't love you, I love you. Hey guys, so I bought something for myself. So this one. So atong kuan, atong bata po gyud is kanang nakoy tablet like kanang gi-provide sa ako ang parents like sa akong mama. Hi Mama Elsie. So wala, na-miss na ko kung kuan pagkabata, Trace. So this one, so sa una is tablet lang siya nga mga katurang ordinary nga tablet. And then grabe kay ka
kanang murag makamis gid bitaw na magtanaw kag salida, and then mag games. So kanang gipaning kamutan gid nako siya nga makuha ni siya kay not only for me but also for my kanang brother and sisters. So para pod maka-experience sila. So dako gid siya guys, 10.1 inches. This one. So grabe gid paning kamutan gini nako siya nga makuha. Dili lang para sa ako but also para sa ako ang mga igsuot nga labi na kanang maglag mig bukid nga maghulam gid na sila og phone, tabuon kanila daw maghulam og phone. So kani siya is kuan na siya mura siya cellphone na pod siya, kanang all in one na siya, like pwede na siya sa SIM card. Gusto ako na siyang butangan og SIM card also. And then ang naka-nice bitaw sa iya is kuan siya guys. 5 this one. Nara siya 512 gigabyte storage na niya, and then 12 gigabyte na siya nga kanang RAM ba to. So dili gid siya lag. Good for gaming and movies gid siya. And then dugay gid siya malubat, like 7,000 mAh ata to muna akong nakaganahan din sa iya ha. Then guys, dako kay siya. Like kuan gid siya, fulfillment gid siya sa ako ang kuan kanang goal, charis or dream. Nabalik gid nako siya. Murag akong kalipay karon is murag kalipay pa nako. Nabalik akong kalipay sa unang nakoy tablet. So ako inspiration dani gyud nga gipalit ni nako is dili lang siya ano kanang basta lang palit. So gusto na ko i-fulfill as long as kanang kaya. So wala, gift for myself and kuan na lang po. So this one more to